Nibisita sa Sugbo ang Education Secretary ug Bise Presidente nga si Sara Duterte isip keynote speaker sa 2023 National Literacy Conference sa Department of Education kun DepEd. Sa pakigpung ni Duterte, iyang gisaysay ang planong pagpatuman og literacy programs, scholarships ug financial assistance alang sa mga disadvantaged communities ug mga underprivileged nga mga kabataan. Implementing literacy programs specifically tailored to the needs of disadvantaged communities, offering scholarships and financial assistance to underprivileged students, and providing additional supports and resources for learners with special needs. Gihisgutan sab sa Bise Presidente ang kamahinungdanon sa bagong K-10 curriculum ubos sa matatag curriculum sa ilang ahensya. Dugang pa ni Duterte nga importante ang edukasyon sa pagtukod ug lig-on nga security ug defense force sa atong nasud. Education also plays a vital role in building a strong defense force by producing skilled and knowledgeable individuals who can contribute to the security and defense sectors. Ang maong conference gitambungan sa gatusan ka mga partisipante gikan sa nagkadaiyang rehiyon Lukop Nasud. Usa niini si Teacher Junmerth Horta nga taga Bukidnon dito sa Mindanao. Si Teacher Junmerth ang nidaog kaniadtong tuig 2022 sa Metrobank Foundation Filipino Award for Teachers sanglit pinaagi sa iyang pagpaningkamot aduna nay rice allowance program nga madawat ang eskwelahan nga iyang gitudluan gikan sa ilang LGU. Gani iya pong gipaambit nga kinahanglan pa niyang mulabang og 17 ka mga sapa aron lang makaabot sa ilang tunghaan. Parang gusto kong maging isang missionary teacher na nagturo sa mga bukid. I ask myself kung kaya ko ba talaga na magturo sa isang classical school, knowing na yung classical school na tinuturuan ko, walang kuryente, necessary na maglakad ka for almost 2 hours, hike, crisscrossing 17 huge rivers. Eventually, I decided to accept the challenge and doon ako nagturo. Gipahimug-atan sa Regional Director sa DepEd 7 sa Luciano Jimenez nga dili lamang mga kabataan ug kabatanunan sa mga bukirang bahin ang nakasinati og illiteracy kundi lakip na pud ang mga anaan nagpuyo dinhi sa syudad. Usa sa rason nga iyang gitumbok ang pag-prioritize sa mga ginikanan sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginabuhian. Actually, it's not just Central Visayas. But across regions, we have a problem or challenge on literacy, especially those in the hinterlands, in the islands, and even within the highly urbanized cities. Because some of our parents, especially those parents whose focus is more on looking for the sustenance, the daily sustenance of their lives. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.